Humanizing healthcare, mao kini ang dugukan sa ikaduhang pagbisita sa heart relic ni St. Camillus de Lellis sa Sugbo. Ang iyang kasing-kasing wa madugta nga gilinyahan sa mga tawo nang kinahanglan sa iyang tabang. Sayro nato kini pinaagi sa akong RTV Presents. Taas nga linya sa mga tawo ang makita sa katedral. Tinguha nila nga makahalok sa kasing-kasing ni St. Camillus de Lellis nga wa madugta bisan pa sa 400 ka tuig na ang nakalabay. Usa si manang Namiliana Plaza amiadto sa katedral. Bisan og nagsungkod kini tungod sa iyang kakulian sa tiil gumikan sa diabetes, naningkamot gyud nga makaabot sa simbahan ug makahalok sa heart relic ni St. Camillus. Sa hinay-hinay niyang paglakang, nakaabot siya sa urna di inahimutang ang kasing-kasing. Luyon ini ang sugilanon nga hapit dili kay makaadto sa katedral ang tiguang tungod kay wa siya'y kwarta. Apan siyang timos nga pag-ampo, niabot kuno ang usa ka tawo nga mihangyo nga moabang sa kwarto siyang balay kinsa mihatag dayon og pasiunang bayad. Instant miracle ang nasinati kuno ni Manang Namiliana. Ari ko nakatapos ko sa niya nagahalo pa ko niya. Salamat kayo. Talagang ulay si Manang Namiliana kinsa gusto untang magmadriga ni adto apan wa mahinayon. Ang bugtong niyang kauban ang anak sa ilang silingan. Apan luyo sa iyang pag-inusara, ang Ginoo ang iyang kauban. Kagandang mapatunga, nga sa pulong ko sa buwang kibalo, mga ko gusto lang hatan, tungod kay ang Ginoo nag-ubay na Si Manilin, usa ka vendor sa tarang mga handumanan ni St. Camillus. Gikan sa panyo, imahin, pulsiras o guman pang mga baligya. Isip tampo usab sa pagpakailap sa maayong balita sa Santos. Gamay ra kuno ang ilang tubo nini. Gani kuyog-kuyog sila bisan asa nga panaw sa heart relic sa patron sa mga masakiton. O kauban-uban mi ani para mapalawak na mo ang debosyon sa St. Camillus. So katabang mi para mapalawak ba sa mga tao, makatabang pud mi nga ang ilang debosyon mailan nilang kuan ng St. Camillus. Kaghop ug kaluoy sa mga health provider alang sa mga masakiton ang gitinguha nga motpatigbabaw sa ilang kasing-kasing. Apil na kanatong tanan. Every visit of a saint is a visit of the grace of God Himself, a reflection of God. Like in St. Camillus, his heart is incorrupt. We know that this is the heart that beats for love of God and love of neighbor, and especially for the sick. The Lord is reminding us that His compassion and love is with us, to give us hope and to give us His reminder that He is always with us. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.